Eskwal na mo. Kamay. Okay, flag. Hey, thumbs up. Ready? 1, 2. Okay na. Isa. Okay, ready? 1, 2. Wow. Ano, thumbs up. Sige, 1, 2. Victory. Okay. Video ni, video. Video picture. Sige. Tarong, pikot ito. Tanan natin guys, bro. Nakasina na ba yung Juliet? Lao mo kuha. Di pa pirma ang? Di man na barangay. Ang Juliet ko na nalagbo. Dito. Sige. Dili na. Ako lang. Plaster. Truk. Apa? Kemana? Sige. Hindi malinsan ini. Sige, okay na. Aja na middle lane. Ay, magkasindi. Dana dia kan din. Dari siya. Dari. Oi. Dari sini. Diara din. Pero na yan. Yan. Pinaso sini. Dito, bus lang kay Dave sa sulod. Ako tumbal na. Ako tumbal ko. Ako rin niya. Ako tumbal na. Ambil. Kira. Dami ng kumbate manggay na kap. Kumbate bawa bro. Apa yung nang motor? 4 pa lang, ika na ni. Yan ako sa ante ko sino na kapag nakapita ni Winika kay patantad. Oh, nari ang makaklag tayo. Pagbasing manggo si kapita. Barangay daw. Grabe ang bata. Bana kay magdulit yaon. Gamay. Wala painit.
Kirol. Pananggana ko ng Kuwako. Pagkawin. Payong. Karamsam. Ada ko pangininan ko ng spot lang. Panginan ko ng sinelas. Karamsam. Ito, tambak-tabas mo ito na. Gabos mo pa dito. Ciao. Ginimtimir sa. Sili, pareha ka. Oh, tambas mo ito. Ikupot ko ba? Bayad tadaan. Dada 300. Kuya na photo. Budbud ka ng kuan. Jaibot. Na bukayo. Bukayo na. Butong. Pila. Lagi bayaran naman doon. Pagkuhan 300. Isa. Bungkaga. 300 na no. Libre ni data. Okay na, thank you. Dapat. Kel, nakita ko ano. Pero magbayad na. Dahil katuro matag. Ay. Katara may Dato kay kang dato man tong libre. May ilan ta dato basta manghatag ta. Di ta manghatag pobre ta. Butong ang kuan na palaman.